Praise the Lord. He is awesome. Amen, mga igsoon. He is with us this afternoon or kahaponon, kumandabi. Please open your Bible sa 1 Peter chapter 1 verse 5. 1 Peter chapter 1 verse 5. Dayon muambak buta sa 2 Peter 1, 3-4. Kung balikon, 1 Peter chapter 1 verse 5. Then muambak buta sa 2 Peter chapter 1 verse 3-4. 1 Peter chapter 1 verse 5. Pinagi sa pagtuo, ipanaligtan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan nga panahon. 2 Peter chapter 1 verse 3-4. His divine power has given us everything we need for a godly life through our knowledge of Him who called us by His own glory and goodness. Verse 4. Through this, He has given us His very great and precious promises. Amen. So that through them you may participate in the divine nature, having escaped the corruption in the world caused by evil desires. Ambot ang mga igsoon. Hallelujah. Let us pray. You are awesome in this place, Lord. You are worthy of our praise, God. And Lord, wala po din ang panahon, Ginoo, nga mahiyong makadawat ni simong pulong. Salamat kayo, Diyos, na karong gabi una, samtang maminaw mo simong pulong, Ginoo, ang masabtan, Lord. Na dili ng taman, mubasa ni simong pulong o simong saad, kinahanglan na namin pagtuon ni Ginoo. Ako ang ginilan sa ngalan ni Jesus ang mga disturbances sa online at sa on-site, Ginoo. And Lord, we worship your name. Lord, takos ka sa among pagsayo, Ginoo. Takos ka sa among Biblia, sa among notebook, sa among Bible, sa among bulletin, Ginoo. Takos ka sa among oras, O Diyos. Takos ka sa among pagday. Walang mangyani karong gabi una just to listen, but to be transformed by your word. In Jesus' name we pray. Amen. You may now be seated. Thank you. Itong kalakpakan ng Ginoo, my son. Hallelujah. Pinot kayo ang pagsimba sa Ginoo. Amen. He is awesome in this place. And dili ko magdugay, I would like to greet everyone. A pleasant day, second Sunday of the month of October. And just so you know, ang bulan sa Oktubre, naatay tima. Ang atong team is about Christian faith. No? The foundations, no? The foundations of our Christian faith. Inay mo tapat, Christian faith. So, dili ta mag-isgot of Buddhist faith, Muslim faith, but Christian faith. O last Sunday, the third service, sa whole service 1, 2, and 3, ang atong gisgutan is, who is God of the Bible? Kinsa ang Diyos na gisgutan sa Biblia, ang walay lain mahing soon, mga atong Ginoong Jesus. Amen? He is the object of our faith. He is God in the flesh. At the same time, gawa siya ang Diyos nga napagkatao, usapot siya, puno siya sa grasya o kaluoy o kamaturan. O mauna ang Diyos nga imong gisimba o imong yani karong gabi una. Amen, mga igsoon. Dahil nakita sa Facebook pa nga. I don't know, it's siguro from the country sa Latin America rin. Jesus siya rin. Nasilansang sa siyang aswat siya o cross. Dayon, isundan siya sa atong mga sundalo ko, gibunalan siya. Makita-kita ni mana. Oh, nagibunalan siya mayo. Wala siya kakwantag isipa itong gabunal niya. Amin na mga igsoon. Ang Ginoo mga igsoon. Unang kayo sa mga ganyan, salamat Lord, kitilik, wala ko nahimong Diyos. Wala ko nahimong Ginoo. Kaya kung katupang sugod daan pa lang, nagyakusakan ko sa mga tao nga muna kong gibuhat. If I was Jesus, muna maghimo, dito kong bagong kalibutan o bagong tao. Pero salamat sa Ginoo, ang atong Diyos puno sa grasya o kaluoy. Kaya kung munang dili kita pwede magpaasit na Diyos, di kita magpa-senior agila dire. Kung dili wala ilain si Ginoong Jesus, may igsoon ang atong kalagaran. He is worthy of our prayer. Itong lapakan ng Ginoong may igsoon. Manang siya lagid may igsoon. And karong gabi mo na dili ko magdugay ang atong the title of my message tonight is this: Faith in the Word of God
and His promises. Faith in the Word of God and His promises. Mga itong balikon ang 1 Peter chapter 1 verse 5, pinaagi sa pagtuo, aminaw, tungod sa pagtuo, pinaagi sa pagtuo, nahimong napanalitan ta sa gahom sa Diyos. Kay dili maabot, we cannot experience the power of God unless we have faith. Amen mga igsoon. No? And ingon po sa 2 Peter chapter 1 verse 3 through 4, His divine power has given us everything we need. No? Ang gahom sa Ginoo, nagaantan niya sa kinahanglan aron ta makinabuhi nga Dios nun through our knowledge of Him. And the question is this: where can we get the knowledge about the Lord? In His Word. Wala sa filibusterismo, wala sa libro sa science, sa math. We can only get knowledge from the Lord through His Word. Amen mga igsoon. Verse 4, through this He has given, grabe no? Pinagi sa knowledge nga itong nakuha ikan sa iyang pulong, kaya the only source of knowledge and wisdom is ang pulong sa Ginoo. Dili nimo masuod, dili nimo mailhan ang Ginoo kung kinsa siya, kung dili nimo basahon ang iyang pulong. O pinaagi nini, kitagaan kanya sa man, very great and precious promises. Mauna ang Diyos kay mong gilagaran. Gawas na makaila niya through reading and having faith in His Word. Kung sa yun, ang iyang mga saad, mga igsoon. Kabalo batangan ng masakitan ta, tungkol kay matutuo mo ka ng mga saad sa uban. Eh kung dili pa ta mosaling ang mga saad sa uban, di kita masakitan. Amen mga igsoon. Pero kung mutuo ka, kung ikanabuhin mo ang saad sa Ginoo ang iyang mga pangako, pangako, hindi kita iiwas. Si Lord Ray ang ngayon mo kanta na. Mga kaigsuunan, ang saad sa Ginoo ra gyud dili mapakyas. Ang saad sa imong tapad mapakyas gyud na. Kay once gani dili perfecto, dawas pag yung nga imperfect, mapakyas gyud na. Amen. Pero ang atong Dios ay galagaran perfect God. That's why ang iyang saad sa mga igsoon perfect po mga igsoon. Amen. Mga ito papakan ang Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Faith has always been the mark of a disciple of Jesus. No, ang pagtuo, mauna siya mura gitawag ka ng marka or ID. Dili ka matawag nga disipulo ni Jesus kung wala kay faith. No, muna sa unang panahon, ang mga disipulo ni Jesus gitawag sila believers. Mga magtutuo ni Kristo. So dili ka matawag na believer or magtutuo kung wala ka kung sa imong gituhuan. So kung Buddhist ka, ang imong gituhuan sa man si Buddha. O mo na siya. Kung member ka tong kapihan, imong gituhuan si Senyor Angela. Pero kung anak ka sa Ginoo, disipulo ka ni Jesus, no, siya ang imong gituhuan o kinahanglan na naa kay pagtuo o matawag ka nga magtutuo ni Kristo. Sa dihang nakasala si Adan mga igsoon, paminaw, sa diyang hagong sasala ang tao, minghawa siya sa poder sa Ginoo. From being dependent sa Ginoo, nahimo na siyang independent. Tungo sa sala, ibis dami kayo ang kahimtang sa tao, ibis na depende siya sa Ginoo, pero ang sala mga igsoon, nakapahimo na ang tao nahimo siyang dependent na sa iyang kaugalingon. Mao na dako kayo ang kahimuan sa pagtuo, kay pinagi sa pagtuo, maabot ang kaluwasan. Dili ikaw mabalik ang imong relasyon sa Ginoo, dili ma-restore imong relationship ni Lord kay Lord kung wala kay pagtuo. Kung makinabuhi ka sa tinamanon, if you will not live by faith, if you will live by sight, then you cannot have a relationship with Christ. Or if you have a relationship with Christ but you are not living in faith, your relationship is going down and going down and going down. Karong gabi unang may igsoon, kinahanglan na natay dependent. Having faith in God means total dependence in His Word and promises. Dili pwede nga mingon ka nga na kay pagtuo sa Ginoo pero wala kaming tuo sa iyang saad o sa iyang pulong. Dili ka matawag na magtutuo kung wala kay pagsalig sa iyang pulong o sa iyang mga saad. Kaya ayaw kalimot, kay ang Diyos ang iyang pulong usaran. So
So kung dili ka mutuo sa iyang pulong o sa iyang saad, wala ka nagtuo sa Dios. We are always challenged by God's word. No, ang pulong sa Ginoo, ina-challenge ta na dili lang makinabuhi sa atong makita, sa atong mahikap, sa atong masimot, sa atong kagahapon, o sa atong kapasidad. What is faith? Hebrews 11:1. Now faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilaguman nga dili makita. Grabe mga igsoon, now faith is being sure. Now gibalik pag yudari and certain. Sure and certain are the same, and they are synonymous. Pareha na sila. So puti pasabot, according to the biblical definition of faith is sa dihang naakay pagtugan is naakay sigurado ka sa imong ginauman. You are certain sa mga butang nga bisan wala nimo nakita ang resulta pero mintuo ka. Dili pwede nga mutuo ka sa pulong sa Ginoo nya wala ka naglaom nga mahitabo ni sa imong kinabuhi. Wala nangita ang Ginoo og mga reader of His word. He's looking for the believers of His word. Kaya kung wala ang pagtuo, you can only activate the promises of God when you have faith. Amen, mga igsoon. Dili mo ma-experience ang mga saad sa Ginoo kung dili ka makinabuhi diha sa pagtuo. Kung makinabuhi ka kung sa imong kaugalingon, sa imong kapasidad, kung dili ka magsalit sa kapasidad sa Ginoo, then dili ko sigurado kung ma-experience nimo ang saad sa Ginoo, mga igsoon. Faith, it means belief and trust in, complete surrender, complete trust. Faith in the Word of God and His promises. Psalms 112 verse 7. Psalms 112 verse 7. He will have no fear of bad news. His heart is steadfast, trusting in the Lord. Trusting in the Lord means faith in God. He will have no fear. Mahimutang wala tayo kahadlok sa unsang butang, unsang mga balita, unsang mga informasyon sa kalibutan, ug ang atong kasing-kasing, mahimong kalma, mahimong relax, mahimong secured, because we are trusting the Lord. Faith is having trust, no? Nakakipagsalig, nakakay-assurance, confident ka sa pulong sa Ginoo. Iyon ang pulong, iyon ang atong title is Faith in God's Word. Faith in God's Word, mga igsoon. Having faith in God, ang imong pagbatulog pagtuo, having a relationship with God involves an exchange from trusting yourself to trusting His Word and promises. Pag sinabing na kay pagsalig sa Ginoo, ang pasabot ana, from trusting yourself, may shift na ka, nag-trust na ka sa Ginoo ug sa iyang mga saad ug sa iyang pulong. That's what you call kuna kay faith sa Ginoo. God's Word, the Holy Scriptures, the Bible, and the other term is, the Bible is called the Book of Promises. Ang libro sa mga saad. Ang pulong sa Ginoo puno sa saad. And these promises ikan sa Ginoo o para niyo ni o para nako. Murag wala nakakuha ang uban. Ang Biblia mga igsoon gibuhat sa Ginoo para nimo para nako. Ug ang sulod niini nga mga saad para nimo para nako. Dili para sa unggoy. Rapakan ng Ginoo mga igsoon. Ang tanang saad gibutang sa pulong sa Ginoo, it was intended, most of it was intended for His people. This promise, kani nga mga saad mga igsoon, kinahanglan nga atong ikinabuhi, atong ma-experience. Anong gibutang nga saad sa Ginoo sa mga pulong, sa iyang pulong mga saad, gusto ang Ginoo ana nga ato anang ma-experience. Dili lang tama na atong mabasa. At atong ma-experience, ato ang makinabuhi. Pero kinahanglan, it requires faith and obedience. Kung walay pagtuo o pagsugot sa pulong sa Ginoo, ang mga saad sa Ginoo, tama lang sa imong una-una, kung dili yung ma-experience mga igsoon. It requires faith and obedience. According sa libro ni Herbert Lockyer nasa libro nga All the Promises of the Bible.
O sa iyahang libro nga All the Promises of the Bible, iyang gisgutan dito nga naay school teacher sa Canada nga iyang ngalan is si Everett R. Storms. Paminaw, si Everett R. Storms is a teacher from Canada. O ingon dari, ang gibuhat ani ni Mr. Storms is naghimo siya og detailed study about God's promises in the Bible. Tao to, gahimo siya research. Gahimo siya ka ng research paper or ka-study siya. Ug ang point sa iyang study is mo ni, i-studyhan niya, dili lang study but detail. Kanang kutob sa ginagmay nga detalye, i-studyhan niya ang mga saad sa Ginoo sa iyahang pulong. O sa iyahang 27 siya nabasa maigsuon sa pulong sa Ginoo. 27 times siya nabasa sa pulong sa Ginoo, from old to new. O nakuha lang niya ni kini og 1.5 year. Grabe no? 27 times siya nabasa sa pulong sa Ginoo, back to back yun. Ikuha lang niya og 1.5 year. Kabalo ba mga igsuon? According sa iyang research and study, na ay 8,810 promises ang Ginoo sa iyang pulong. So nakahilak man ni while studying the message this afternoon. Mulig na kalindot. According to his study, na ay 8,810 ka-promises. Ang 7,487 anak, malikon ha, na ay 8,810 ka mga saad sa Ginoo sa iyang pulong. Pero ang 7,487 anak, ang mga saad ana is promises made by God to humankind. In short, ang 7,487 na mga promises intended for you and me. Hallelujah! Sa akong pagkabugoy, Lord, sa akong pagkabastos, Ginoo, na ako'y 8,487 na promises nga imong giandam para sa ako nga akong ma-experience. Who is God in the Bible? He is the God full of mercy and grace. Dapat makamatata may soon. Ang kanang 7,000 kapin nga mga saad intended na for you and me. Ito plapakan ang Ginoo may soon. Hallelujah. Daghang saad ang tao. Pero may matumanan eh. Pero si Lord mga igsoon, I believe sa 7,487 promises ngayon gihatag nato. Ang uban ani natumana, ang uban matuman pa. Hallelujah. Mao na ang Dios imong ginagaran mga igsoon. That is the God in the Bible. Faith in His Word and His promises. 1 Kings 8:56. 1 Kings 8:56. Dalaygon ang Ginoo nga naghatag og pahulay sa iyang katawhan ang Israel. Sumala sa tanan maghisaad niya, marinaw, wala pa'y saad niya, pinaagi kang Moses nang wala niya tumana. Kumalikon, dalaygon ang Ginoo nga naghatag og pahulay natong mga anak sa Dios kanyang katawan. Sumala sa tanan niyang hisaad sa iyang pulong mga igsoon, wala pa'y saad niya, pinaagi kang Moses nang wala niya tumana. Mao na ang Dios nga atong isimba mga igsoon. That's why we can have faith in God's Word and His promises because God never fails. Kung gayon ganina, yun ang pulong sa Ginoo. Ang Diyos ang iyang pulong usara. You cannot separate God from His Word. His Word is His bond. Kung gayon ang Diyos nga tagbuon niya yung panginahanglan, dili pwede nga di tagbuon, pagbuon gina niya, mga igsoon. But it requires faith in His Word and promises, mga igsoon. Kaya na yung tapad, pagtuo. Ang pulong sa Diyos is mao ang pundasyon sa atong pagtuo. No? Ang pundasyon, kung mato kang eskwelahan mga igsoon, ang pundasyon sa mong itudlo, naa sa libruhan. Wala sa kantin, naa sa libro. Ang pundasyon sa itudlo na mo as teachers, naa sa libro. Wala ang pundasyon po mga igsoon sa atong pagtuo, naa sa pulong sa Ginoo. Ug ang object sa atong pagtuo, walay lain sa Ginoong Hesus mga igsoon. Dili gid siya mo-contradict sa iyang pulong mga igsoon. Dili gid mo ma-separate ang Dios sa iyang pulong kay ang iyang pulong siya usara gyud. Mga kaigsuonan, don't just read His Word, but most of all, have faith in it. Wala nangita ang Ginoo mga reader of His Word. Nangita ang Ginoo mga believer of His Word.
Salamat sa Ginoo. Kanara ko kanilunggan nga na yung mga laing reliyon nga dili nila gina-require o dili nila gina-challenge ilang mga manimbahay ng basa sa pulong sa Ginoo. Pero kapag kita sa itong iglesia, may so on, we are always challenged. We are always inspired. No? Gina-encourage ta to read His Word. Kaya nga naman, dili lang tama ng atong pasahon ng pulong sa Ginoo pag kinahanglan nga naatay pagtuo sa atong pagbasa nini mga igsoon. If God said it, He will do it. Amen. Kung ingon si Lord sa iyang pulong, nga luwason kaniya ang imong pamilya, iyan ang buhaton mga igsoon. Paminaw mga igsoon. Pag biyong gani ang Ginoo nga ayuhon kaniya, ayaw na pangagi ebidensya. Kay dili man ta makinabuhi sa atong pagkita. Kung ingon ang Ginoo nga ayuhon kaniya, na kay sakit, ya mo ingon sa doktor nga mo na iyang natabo, mo na iyang findings, ay na pangitag ebidensya. Tuo na sa pulong sa Ginoo. You don't need any proof from the Lord. Kaya nga naman, ang Diyos dili man namakap. You don't need any proof. If God said it, He will do it. You cannot believe in God. Kami now, dili pwede nga mo yung mutuo ka sa Ginoo but don't believe in His promises. You cannot say to yourself or to other people, Lord, I believe in you. Pero wala kani ka mutuo sa iyong mga saad. Dapat, mga igsoon, mutuo ta sa iyong mga saad. Ang iyang pulong dili yun papakyas mga igsoon. So daghan kayo mga nasod karon nga na-backdown ang ilang ekonomiya, napakyas ang ilang mga leaders. At klaro kayo ang pulong sa Ginoo sa Luke 1:37 NLT version. Luke 1:37, for the word of God will never fail. For the word of God will never fail. Now for nothing is impossible with God. You know what? Wala'y posible sa Ginoo. Ano man, ang iyang pulong dili mo nakakyas. Makasalig ka sa Ginoo mga igsoon. Isaiah 55 verse 1, Isaiah 55 verse 11 again. Isaiah 55 verse 11. It is the same with my word. I send it out and it always produces fruit. It will accomplish all I want it to, and it will prosper everywhere I send it. You know what? When you read the Word of God, kaya masahon nimo ang pulong sa Ginoo, imuhang tuhuan ang iyang saad o sa imong sa pulong sa Ginoo. I send it out. Sa iyang tabo, it will always produces fruit. So sa diyan mo tuho ka sa pulong sa Ginoo, magdala ginagdunga mga igsoon. Sa bagyo, kung unsa inyo sa pulong sa Ginoo, ma-accomplish yun na sa iyang katawhan. Ano ba pa ka ng Ginoo mga igsoon? Kung sa bagyo, isang asa ka maabot, kung dalan mo ang pulong o ang saad sa Ginoo, you will prosper everywhere. That's the promises of God. The promise of God. Our faith, ang atong pagtuo kay Lord is precious. No, precious kayo, mas more than pa sa gold o silver. Our faith in God is precious. Why? Hebrews 11:6. Hebrews 11:6. Without faith, it is impossible to please God. Walang precious kayo sa Ginoo ang atong pagtuo niya, ang atong complete trust niya. Kaya kung walay pagtuo, imposible kayo, dili gyud malipay ang Ginoo may igsoon. Ang pagtuo gyud may igsoon. That's why gusto ang Yawa nga mawala ka sa pagtuo. Wala ang gusto ang Yawa nga mawala ka sa imong pagtuo, pagsalig sa Ginoo. Kay kabalo ang Yawa na importante sa Ginoo ang imong pagtuo, pagsalig niya. Kaya kung wala kay pagtuo, pagsalig sa Ginoo, dili siya mahimot sa imong kinabuhi. Walang pirahon kaniya may igsoon. Nothing is more important than our personal faith in God. Ang pinaka-importante dapat sa atong kinabuhi, dili ang atong trabaho. Ako gingnan nga kauban ako sa DepEd. Ay, ako kahilang. Kapulo mo yung soon, ako nakita ba? Lord, salamat sa trabaho, Ginoo. But Lord, I will not love my job. I will do my best, but I will not love my job. Lord, I will love you. Kaya nga naman, if I will love my job, then suddenly, magbungan kong silhig, yung matay. Akong item, may soon, pulihan na na. Parang humaon man ako na akong trabaho. Akala trabaho ako, mawala ko, pulihan naman ko. Kung sa kasing-kasing sa Ginoo, dili ko mapulihan. Because I am His apple of His eye. Salamat sa trabaho. Salamat sa imong pamilya, sa imong negosyo. Salamat sa imong ministry. Pero may soon, kung nakay mo lang humaon ang Ginoo dapat. Kaya mo na pinag-importante kayo, ang trabaho mawala. Ang imong negosyo mawala na.
Uguan ako na gas, dagutan ako na, wala na. Pero, pag faith na ganin Lord na mawala si mga, dako kitang problema na. Kaya mo na yung pinag-importante, my son, ang atong personal faith sa Ginoo. Faith in His Word and promises. Now, let's go to our points. Why we can trust His Word and promises? Why we can trust His Word and promises? Anong makasalig banta sa iyahang pulong sa mga saad nini? Muna itong point. Ito lang ang silan karon. Anong makasaad banta sa pulong sa Ginoo? Anong makatrust banta sa iyang pulong o sa iyang mga saad? Kaya atong balikon ha. Since God and His Word, parihara. Okay. Amen mga igsoon? Okay. Number one, because the Word of God and His promises, number one, it produces life. Walay laing libro mga igsoon sa kalibutan nga makapahatag og kinabuhing walay katapusan, mao lamang ang pulong sa Ginoo. Ug ang pulong sa Ginoo nganong makasalig ta? Anong mosalig mo kanang libro nga namatay man ang author, namatay man ana o ang dili man kasaligan. You know, ang Bible is 100% foolproof. Ako nakita sa TikTok, nakalimot lang ko ba? Akong gisend sa ko ang mga sakop. Kung sa ka-accurate ang pulong sa Ginoo. Dahil na po nang awali may kaya madugay ta na. So number one, anong makasalig po sa pulong sa Ginoo sa iyang mga saad? Kaya ang pulong sa Ginoo nagdala og kinabuhi. John 6:33. John 6:33, the Spirit gives life. The flesh counts for nothing. Sabi no? Ang unod, walay kinabuhi nga mahatag. Pero ang Espiritu sa Dios na kinabuhi. The words, sabi now, the words I have spoken to you are and they are life. Ang pulong sa Dios, ano makasalig ta sa iyang pulong sa iyang mga saad, kaya ang pulong sa Dios may igsoon is life, kinabuhi. Dili magurota mabunakin kung wala ang pulong sa Ginoo. Amen. Kaya mo na atong pundasyon may igsoon. God's Word is our life and it produces life. Wala makasalig ka sa mga saad ni mga igsoon. Sa diha makabaton ka pagtuo sa pulong sa Ginoo. Sa diha maminaw ka, umusalig ka ni Jesus nga mao ang kinabuhi, ang dalan ug kamatuoran. Sa imong kinabuhi sa dawaton as your Lord and Savior, magkaabot gyud ang kinabuhi. Amen mga igsoon. Number 2. Ito ta number 2. Nganong makasalig ta sa mga saad sa Ginoo sa iyang pulong? Number 2, because ang pulong sa Ginoo yung mga saad is forever. And yung matapat, forever. Wala may paki kung 75 years na mo sa imong bana o sa imong asawa, dili din mo mulungtan hangtod sa hangtod, wala yung forever. Si Lord na ang forever mga igsoon. Kung naamay forever, wala kanang galing utang, di mo na forever. Amen? Pero ang pulong sa Ginoo, anong makasalig ta, anong makasimba ta, anong maka-trust ta. Bisan, utaas ang gasolina, mahal ang bugas. Kaya bisan na bagay kung mahal ang bugas, wala na ba kita choice, mapalit na ba kita? Amen mga igsoon? Sige ta reklamo, mahal ang bugas, gasolina. Pero mo kita choice, mapalit mo kita bugas, kaya mga naong matag mga bugas. So ako, hindi ko pwede ko rice mga igsoon. Kay source of life. Source of life. No? Kung ang pulong sa Ginoo, source of life, ang source of life sa kauntihan is bugas. No? Amen mga igsoon? Muna nga, forever good ang pulong sa Ginoo. Same sa Ginoo, same sa Dios, ang iyang pulong is mo-offer forever. He never contradicts His word. Dili gid mo oppose ang Ginoo sa iyang pulong. Walang have faith sa pulong sa Ginoo. Okay? Sa murag makita na bitaw makita ba tani mga sitwasyon, murag bitaw na murag pinino something malay problema gyud ang murag gansil, di ba? Kada mo sa murag binuang bitaw mapakaingon murag wala jud chance ani ba? Murag lagi jud biya ba? Pero ang Ginoo may igsoon kung ang Hinebra na never say die, kita naputay never say die. Amen, may igsoon. Naputay pagsalig sa pulong sa Ginoo. Kung mingon ang doktor nga maunay, salamat dok, pero dok, ang last say Lord, si Lord. Amen. Kung mingon ang ekonomi, nga mutaas ang gasolina, o sa pala, umuni mahal ang tuition fee, salamat ma'am, salamat sir, pero amen sir, si Lord ang mauna. Kaya forever si Lord ang iyang pulong. Isaiah 40 verse 8. Isaiah 40 verse 8. Malaya ang sagbot siya, malaya ang sagbot ug malara usab ang mga bulag. Apan mulungtad hangtod sa hangtod ang pulong sa ating Dios.
Kisa may dili kasalig anak. Awa lang, kasalig pag kita ng utang-utang niya, kita may kumikir niya, kandog ilagan ng kuha niya, kita may gabayad karon. Timar ako anak. Saling magita atong motor ipagulang niya paguli, mapagitubinan, lakok pag yun, pagkabasing na to. Kana pang pulong sa Ginoo nga mulungtad hangtod sa hangtod. Nag-worship na ta sa langit lang sa pulong sa Ginoo hangtod pagyapon. Kung di makasalig ka na, saligi mga igsuon. Kaya pulong sa Ginoo forever. Saligi ang mulungtad, dili ang temporary. Wala lain ang pulong sa Ginoo. Don't focus on your problems, but rather focus on His Word and His promises. Kitang tanan na agit tayo problema. Ayaw yung kalimot, mga igsoon. Maborn again ka or dili born again, kitang tanan na agit tayo problema, na tayo palatian na atong ma-experience, na ipagsulay, na amen, ako na nag-ingon sa inyo kung magmahal ang bugas, ang makistuhanon, dili exempted sa kamahal. Di mo ka pwede ba ito sa barkado nga, pag ang bugas di mahal, yung 50, yung ka, may 5 rin ibayad. Born again, mo ko, ma'am, walang simpid ko, dili pwede anak. Lawan ka anak. Kung makatubil ka sa gasoline station, kung ang litro sa gasolina 100, ang ibayad yung 100 po, ito ka magpag-80-80. Kuwas mo na i-discount. Kung mahal ang bugas, mapil magpupunta. Kung mahal ang pretty, mapil magpupunta. Kung mahal ang mga lamas, mga sili, mga bumbay, mapil magpupunta. Labi na mga mapil mga isoan. Pero mga isoan, ayaw kalimot. Ayaw focus sa kamahal. Focus na mahal ka ni Lord mga isoan. Focus sa saad sa Ginoo. And the last, focus lang kita, balag sa makakuan kayo, focus na kita. Number 3 is, ganong makatrasta sa saad mga isoan sa Ginoo sa iyang pulong. Kaya ang iyang pulong, kung saan nila iyang pulong, the light of my life. The light of our lives. Oni ang suga sa atong kinabuhi. Pero kanta, you light of my life, na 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 na. Siya ang kahayag sa atong kinabuhi. Tinuod na ngayon soan, tama ba? Kaya sa diyan, wala pa na kaya sa Ginoo ang atong kinabuhi, yit kayo. Having faith in God's word and promises, sa diyan na kay pagsalig, pagtuo sa pulong, sa saad sa Ginoo, mahimo nimong, minawa, nganong light ang pulong sa Ginoo? Sa dihang musalig ka sa pulong sa Ginoo, mahimong klaro ang mga butang na kinahanglan nimong buhaton. Ang katong mga saybit-saybit, di ato nimong buhaton. Kaya naman, na naman kay kahayag. So ang pulong sa Ginoo, wala yung buhatag nimong kahayag, na katong mga big-big, katong mga online sabong, mga natuluto, di na naman ang buhaton. Kaya naman, nahayagan naman ka. It will clear your vision and purpose. Mauna ang gahom sa pulong sa Ginoo. Mahimo nimong mag-prioritize ang mga Panginoon. Kaya naman kay kahayag. Our purpose and vision becomes clearer. Kaya ang pulong sa Ginoo kahayag. Psalms 19 verse 8. Psalms 19 verse 8. Husto ang mga balaod sa Ginoo, ug magmalipayon ang mutuman nini. Matarong ang iyang mga sugo, ug naghatag kinig kaalam. Psalms 119 verse 105. Again, Psalms 119 verse 105. Ang imong pulong mo ay suga nga magtultol kanako ug maoy kahayag sa akong agyanan. Mao na ang pulong sa Ginoo magsuon. Wala makasalig ka sa pulong sa Ginoo. Makasalig ka sa iyang saging naman ang pulong sa Ginoo mo ay suga. Kung maabot na gani ang kangit-ngit sa utang na ay kahayag mga igsuon. Ang kangit-ngit sa pagsulay, kangit-ngit sa problema. Pero kung naakay pulong sa Ginoo, kung naakay pagsalig sa pulong sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo mo na magdala ni mong kahayag para ang imong paglakaw sa Ginoo mapadayon. Walang kinahanglan na ay kahayag para yun na mamumok mga igsoon. Romans 10:17. Romans 10:17. So faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Put your faith on God's promises. Ibutang ang imong assurance, ibutang ang imong trust sa pulong sa Ginoo. Let your faith arise.
Let your faith arise. Let your faith arise. Faith in God, ang imong kitawag na pagsalig sa Ginoo, it means na ako kay pagsalig sa iyang pulong o sa iyang mga saad. Akong balik ko ni. Ayaw di pag-ingon-ingon na kay pagsalig sa Ginoo, pero wala kay pagsalig sa iyang pulong. Dili na akong mga igsoon. Having faith in God means having faith sa iyang pulong, mga igsoon. Amen, mga igsoon. Usahay, sometimes mas paminangon pa nato ang bakak sa kaaway o opinyon sa kalibutan kaysa kamatuoran sa pulong sa Ginoo. Sa Kristohano na, mas paminangon pa ang storya sa kalibutan kaysa pulong sa Ginoo. Ang mga saad sa Diyos, mga igsoon, can only be activated by faith. Kinahanglan nga ato ang istadihan, ato ang sabton, ato ang apply ang pulong sa Ginoo, ang iyang mga saad. 2 Corinthians 1 verse 20. Kamay lang mga igsoon, 2 Corinthians 1:20. Kaya ang tanang saad sa Diyos, matuman kayo diha ang Kristo. Amen. Tungod niini moingon kita. Amen. Pinaagi kang Kristo alang sa himaya sa Diyos. Alang sa himaya sa Diyos. No? Kaya tanang saad sa Diyos, matuman kayo. Amen? Pero, diha kang Kristo. Kung wala ka kang Kristo, dili matuman. Diha kang Kristo, wala makaimutan nga. Amen. Mabilang ang puta, Lord, salamat sa pagtabok sa Panginoon. Amen. Wala makaimutan, Amen. It means, Lord, i-confirm niyo Ginoo sa imong pulong, Lord. Because I am in you, Lord, ang imong mga saad, matuman yun sa akong kinabuhi. Karong gabi unang nagsoon, sa amtang buhit mata ni kalibutanan, declare God's promises over your life, over your family, over your ministry, your career. Asa ngayon nga sa mong kinabuhi, i-declare ang mga saad sa Ginoo. And always don't forget to say, Lord, in Jesus' name, Amen. Alang sa pagtapos, ang pagtuo, ma-activate ng Pinoyson sa dihang, ang mga saad sa Ginoo, ang iyang pulong, ma-activate sa dihang ang iyang katawan na ipagtuo. Let your faith arise. I will rest na sa kanta nga ganahan kay ko. Wala ko na nakanta ni. Kung namin kaya ang tingin sa kanta ng son, I will rest in your promises. My confidence is your faithfulness. I will rest, Lord, in your promises. Because my confidence, makarest ko Ginoo, bisan nakabubot ng kalibutan, makatulog ko lamit Ginoo, bisan akong sunan bulad, pero naay kalinaw, naay kalinaw, naay self-control, naay rest, because my confidence is in your faithfulness. And never ever ka, Lord, naming pakyas sa iyong kinabuhi. Ako'y nabuhat nga, dugay na ako'y nabuhat nga iksoan, ang gamay nga tulak, naminaw ta. Ang kalibutan, walay kasiguruhan, o walay paglaom. Pero diha sa iyang pulong, kauban ng pagtuo, tupot, o hawid lang, o padayon, kay makasalig ka, o mapunong ka sa paglaom. Kaya ang iyang pulong, o mga saad, sigurado, o dili ka pakyason. Kumusta itoon? You still have faith kay Lord? You still have faith sa iyang mga saad? You still have faith in His Word? Karong gabi una. Dayong mga Lord, medyo one with Lord. Salamat sa Ginoo. Last week, our God is full of grace and mercy. You can still allow your faith to arise tonight. Amen, mga igsoon. Mag-ampo ko, mga igsoon, before akong hatag ni Pastora. Just close your eyes, bow your heads, please. Heavenly Father, salamat kayo, Ginoo. Karon sa mga ng kampiyas, Lord. Karon sa bagod pa nimo, wala nimo ipagawas ng adlaw, matagbuntag, ugang ituon, o moon, matagabi, Lord. Karon sa pamangka, Lord, wala naghatag ko sa siya mo, Ginoo. Walay segundo, walay oras, Lord, na rin mo kang napakyas, Ginoo, in your faithfulness. Lord, we can rest in your promises, God. Because we are confident, Lord. Because of your faithfulness. Salamat, Ginoo.
sa ngalan ni Jesus. Amen. Tuklapakan ang Ginoong Kristo. Nadawat na to ang giandam sa Ginoo nato karong hapuna. Tinuod yun kayo ang pulong sa Ginoo, ang saan sa Ginoo, ang kubalingon ako, ang pulong sa Ginoo, sa diyang maabot nimo, labi na yun ang pulong sa kaluwasan nga iyang gitanyag. Dili biya na pagtuo nga gikan nato. Gikan sa Dios kana nga pagtuo. Kay gasa ang pagtuo sa kaluwasan. And sa diyan sugod ta sa pagtuo sa kaluwasan, mauna na atong kinabuhi na sa pagtuo. So ang tao na nakadawat ni Kristo na born again, ang iyang kinabuhi na sa pagtuo. Bisan nung tula pa siya nagpuwi pa siya sa kalibutan, kita pa siya sa pagsulay, makapantas siya, makadumog pa siya, mga dili maayo, mga kalisod. Nagihapon nag-operate ang 5 senses pa ang maayo-kaayo sa mga na-born again. Doon na connection sa spiritual world. Doon na connection na sa spirituhanong na kalibutan. Diin na apod tayo spiritual eyes, spiritual ears, spiritual taste. Nakabasa ka sa Biblia, taste and see that the Lord is good. Amen? Tilawin, dili physical, spiritual. So ang tao, ang Diyos, may mumot yun siya sa dihang magsugod na tagkinabuhin sa pagtuo. Ang atong pag-ani diri, sa atong pabaya sa atong angon, pagtuo biya na. Murang nakakita sa Ginoo na malakpak ta. Nangantata. It's faith. Kung saan ang nag-operate ang faith, you will experience the presence of God. Saan ang mag-operate ang faith? Ang Diyos din. Kaya mo na gisulti sa iyang ulo. 2 or 3 are gathered in His name. Na ako. Pero siguro ako ba makabaluan ang ulo. Mura akong magsimba, manighawak lang o mag-yumpos. Kaya wala siya kabaluon sa gisulti sa Bible. Pero kung kabalo ka, nga niya ang Diyos buhato ni Muta na kadabangipay ang Diyos. Pwede kong kumapa, pwede kong muluhod. Because I saw the Lord Almighty God. Powerful siya in the midst of us. Mau may faith. Amen. Dito umaangan niya ang Diyos. Kani nga bilin ordinaryo rani. Pwede kang mangangon diri, pwede kang magdula diri. But kung na ang presence of the Lord, this is a holy place. Balaan nga napit. Why? Niya ang balaan ng Diyos. Niya ang balaan ng Diyos. Ingay mong dapat, niya ang Diyos. Kung niya ang Diyos, niya ang iyang glory. Amen? Kung niya ang Diyos, niya iyang kahom. Amen? O karong gabi na. Samtang namin ako, tagaan ko verse 3. Matthew 11:28. Katong tanang di kapuyan o ibudlayan. Umari ka mo, papahulayon ko ka. I know, dagan rin ibudlayan na, di kapuyan na. Dagan rin hangak na kaayo ang kinabuhi. Pagpamitang trabaho, pagkatiman sa atong mga anak, labi na ay nagsupuhin na nga anak, na ay nagribildi na, murag kapoy na kayo. Pero sa sulti ni Jesus, doon na ako. Speak to me. Isulti na ako sa inyong kamag-anak. And I will give you rest. Kasi nagkiharap ako na ng gabi. Panindog tama ito. Panindog mo paliw. Hallelujah, Lord. Yasaya, daya. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Spirit of God. Niakasa kong taliwala, Lord. Niaka mighty God, among declare you are mighty in our midst. Mo na ikaw sa Biblia,
Muna ikaw gihisgutan sa Bible. Usa ka Diyos na buhi o kay pulong buhi. Tonight, Lord, ang ipa-arise ang pagtuon. Basig na ay mga kaisunan ako karon na wala ng paglaon. Yes, nakabatod sila relasyon ni mo, Lord. Pero wala kayo nila madawat, wala kayo nila makapragin pa ang mga paagi o pulong nimo nga mo dapat sa ilang sitwasyon karong gabi na. Patsalamat nga nagingon ka, Lord. Tanang ikapuyan, tanang ibudlayan, tanang ibugatan, tanang kaproblema, tanang nasakitan doon kay papahulayon nimo. There is rest in you, Lord. Hallelujah. Let faith arise tonight, Amahan. Spirit of God, let faith arise in the midst of us. As we sing this song, Lord, kani nga awit, Ginoo, maganumala imong Espiritu sa matang usa, nga karong hapon na walay gawas aning tindig nga dili, Ginoo, makapatupahulay. Kapatupahulay sa ilang emosyon, sa ilang una-una, kung sa tanang nag-bothered sa matang usa.